Hi guys! Magandang umaga sa lahat. Magtagalog tayo ngayon guys para merong makarinig na mga Tagalog, makaintindi din sa atin. Okay? So this is Corda Pierre Explorer again. So as I've said, in connect with my last video, that was my first video last 2 days ago nga nag-video ko about sa ako ang personal comment, feedback about arresting of our beloved former President Rodi Roa Duterte. So in my first video, medyo nakahilak kita guys ba, kay grabe gyud. Sakit kay sa dughan nga huot nga dili masabot ba? Kana bitong mag-idolize ta og tao ba? Kana ma-idolize ta og tao nga murag kanang nituot ta sa iya, mas nituot ta sa iya compare aning mga tao nga daghan kay sat-sat bitaw, kaning mga tao nga mga kampanya bitaw nga daghan kay istorya nga klaro kay nga mga bakakon. Grabe ka bakakon. Grabe ka bakakon nga tumoy ra sa dila ang ila ang mga istorya. Naara sa tumoy sa dila, walay unod. Oh, tagaan ta mo og hint, tagaan ta mo og hint ngano nga si Tatay Digong daghan gyud mga supporters kana mga genuine supporters kana mga tinuod nga mga supporters tungod kay pag once mo istorya si Tatay Digong, tinuod man gud siya mo istorya. Very genuine gid siya nga tao. Then ma-feel nimo ang iyaang pagka-sincere mo istorya, the sincerity of his kanang the way he speech, the way he talk in front to the people, in front to the Filipinos, kanang ma-feel gid nimo ang iyang sincerity, di ba? Muna nga mga tao, love gid siya sa mga tao. Bisag unsaon palagi na ninyo og daot si Tatay Digong ang mga Duterte. Bisag unsaon palagi ninyo daot, ayaw na lang mo pang daot kay mubalik ra gyapon sa inyo ang inyong mga pangdaot, di ba? Nalipay ko og dako nga grabe ba nakahilak ko ba adtong dito sa kanang The Hague, Netherlands. So Hague din na siya guys, dili na siya Hagi. Sorry with in connect with my first video nga niyon ko nga Hague, Netherlands. Kay ayaw pa masad ka ko na guys, uy, ayaw pa masad ka tagbo ana nga place, di ba? Kanang The Hague, Netherlands din na siya. Tuwa dito ang ICC court. Okay? So nako ipakita sa inyo nga video related sa ato ang kuan karon no? No? Sa Netherlands ni guys. Ato mga kababayan nga Pinoy dito. No? Grabe. Grabe ba? Makabasag puso kayo ba? Kahilak ko. Grabe sila. Wagid sila mahadlok dito nga mo support. Oh, send him back. Ang ilag yung gikuan dito na ibalik si Tatay Digong diri sa Pilipinas, no? Napa guys, oh. Napa guys, oh. Paglakaw ni Tatay Digong guys, naay mga pulis nga naghilaka sila guys. Grabe nga hilak mga pulis guys. Tungod kay sakit kay sa ila ang dughan bitaw nga i-arrest si Tatay Digong pero wala sila mahimo tungod kay naghimo lang pud sila sa ilang mga trabaho, mga pulis ba. Kato bitong naa bitaw dito sa during he is arrested, di ba? Atong gikan pa siya sa Hong Kong ba. Nay naghilaka nga mga pulis. The Hague dito ni sa atubangan gid sa The Hague, Netherlands. Atubangan in front din sila, nagulat sila. Pagkabalo nila diretso nga si Tatay Digong gikidnap diri gikuha dinhi
forcing kayang pagkuha gikan sa Manila, gikan pa siya Hong Kong in town, wa pay tulog in town sa Tatay Digong, wa pay tulog. Naghulat din sila dito guys, grabe naghulata sila, grabing hulat nila. Naka-proud kay ang mga Pinoy sa dahig guys, proud ko sa ila guys, saludo ko sila. Wagit sila madlok ba, wagit sila madlok, dapat nita madlok sila no, kay OFW ra ba sila dito, pwede ba sila i-deport, di ba? Pwede sila i-deport, di ba? Sa government sa Netherlands. Pero wa sila mahadlok i-deport. Wala sila mahadlok i-deport tungod kay gilaban nila ang right nga FPRRD is the best president ever in the Philippines. Di wa sila mahadlok guys. To think ha, ato mga OFWs naa sa Netherlands, pwede ba na sila i-deport guys? Pwede ba na sila i-deport, di ba? Pero wa sila mahadlok guys. No. Sa Netherlands, muna guys. Naa sila in front of the Hague, Netherlands. Of the Hague. ICC court. Grabe, dagang kay sila guys. Send him back to the Philippines. Send him back to the Philippines. Send him back to the Philippines. Iulit ni sa Tatay Digong. Ipapaulit ni sa Tatay Digong. Una siya. So, makakuan kay guys, baka nang makaluag sa imong imong kaguol. So, dili na ta angay maguol. So, in short, dili na ta angay maguol kay kanang nakuan na, kanang naibsan ang ato mga kaguol. Nang nakulangan ang ato mga kaguol, no? No, nga napagid siya, oh. Isog ka siya, oh. Isog ka siya, oh. No? Reuters, okay. Interview me now. Interview me now. What is your question? What is your question? What is your question? Grabe. We are enraged because we love President. Paminawan ninyo guys. He loved the Philippines first. That's why we love him. Da. There is no Mao fairness ninyo. here. ICC doesn't have any jurisdiction Da. in the Philippines. We are no longer Nagulata gina sila guys. part of the International Criminal Court, and the International Criminal Court doesn't have any jurisdiction in the Philippines. We insist and we give our petition to release Petition. Petition sila. He did not Automatic receive petition, proper- the release of there's no proper FPRRD. there's no proper jurisdiction. Isog ka nga ba, eh, oh? He did not receive Isog ka siya. due process. He was illegally taken from the Philippines. Oh, illegally taken. Taken He was in the illegally Philippines, taken. going Tinuod here na to siya. Netherlands. That is not how you were saying we should follow the rule of law, but the ICC themselves, they're not following the rules. So give him due process. We are crying for due process. Crying for the due process. They are crying for the due process. Muna karon guys, naulawan mo ang ilang sulti dito guys nga the ICC itself subot pasabot guys ang International Criminal Law mismo ang wala nag-follow sa proceedings. So natay basahon guys ha, mismo na siya ha, na wala nag-follow sa proceedings. So basahon na to guys, pwede kita mo basa guys, pwede kita mo basa kay ngano naaman ni siya dinhi na this is a public documents, this is a public posting man ni siya. What are the legal issues in Duterte's arrest and transfer to The Hague? So man siya no, ang ato siya no sa the arrest, the Article 59, atong basahon ang Article 59, arrest proceedings in the custodial state kuno sa ICC ni siya mismo ha. So in the initial proceedings at the ICC, Duterte will be informed of his rights. So dapat inform sa nato si Duterte sa iyang right. So na-inform ba si Duterte? Murag wala man siya na inform kay as they said katong dito sa Netherlands nga Duterte is illegally taken. Illegal gid kay siya, including the right to apply for an interim release like bail. So the initial proceedings
at the ICC, Duterte will be informed of his rights, including the right to apply for an interim release like bail. So maka-bail di siya, guys. O dapat di siya nga inform siya sa iyang right. Pero unsay nahitabo, guys, dito siya pa yung taon ang nag-discuss dito. Di ba gi-discuss niya na siya initial discussion sa mga pulis, labi na especially to Tore nag-discuss siya. Di ba na siya discuss, tanawan ninyo yung video nga naa siya katong pag-abot gid niya dito sa kuan, pero wa maminaw si Tore, di ba? Hilas pa kay siya nga nakaingon nga kanang oras na kuno, forcing kayo diya. He is very forcing, no? Tore ayo pag binugok, Tore ayo pag kanang ignorante sa balaod, because the ignorance of the law excuses no one. Di ba? Naa diri o. The question of due process in the arrest and then transfer. Article 59 ni siya, guys. ICC Article 59 about arrest proceeding in the custodial state. So, pwede ninyo siya mabasa. So, the question of due process in the arrest and then transfer the Hague former President Rodrigo Duterte is significant for many reasons, not least of which is likelihood that it will be part of his argument. Nag-argue pa siya when he asked for an interim release, di ba? There are two events that happened on Tuesday, katong March 11. Gi-arrest nila diretso, and then transfer dayon, forcing kayo. Transfer dayon, gikuha din nila. Each one is covered by different legal frameworks. So, the arrest via Interpol. So, ang arrest ni Tatay Digong is via Interpol. That the arrest warrant was issued by the ICC is confirmed. So, na-confirmed na siya. So, the ICC pre-trial chamber, Chamber 1 has issued an arrest warrant for Mr. Rodrigo Roa Duterte for charges of crime of murder as crime against humanity. ICC spoken Fedi El Abla told Rappler, the warrant has also been published on ICC website. So, ato ni mabasa sa website, ICC website, basahon nato ni siya. Dili ta mag-inignorantes balaod, because if we are a Filipino citizen, ignorance, as I've said, ignorance of the law excuses nun. Wala excuse sa mga ignorante sa balaod. The Philippine is no longer an ICC. Pero the Philippine is no longer an ICC member. Dili na ta member. So, to be able to effect a warrant of arrest, it should go through a different framework, no? Or at least that was designed of the Marcos administration. Muna diya. Dili naman ta, since nga dili na ta member sa ICC, so to be able to effect a warrant of arrest, it should be go through a different framework, or at least that was designed of the Marcos government. Muna din ha, Marcos. So, mulaktod tano kay grabe kataas. Enter the International Criminal Police Organization, Interpol, which we are member of. Interpol asked for help, and we obliged because we have commitments to Interpol which we have to fulfill. If we don't do that, they will no longer help us with other cases involving Filipino fugitives abroad. President Ferdinand Marcos Jr. said before midnight Tuesday, just after the plane carrying Duterte took off for the Hague in the Netherlands. Throughout the day, Duterte's camp was insisting. Nag-insist sila that the former president needed to be brought to a local court. Dili sa atong local court ba? Dili sa tama to ICC. Dili sa tama to sa The Hague, Netherlands. This is according to an Article 59 of the Rome Statute. Paminaw mo ha? This is in according to the Article 59 of the Rome Statute, or the Charter of the ICC, which says, if a person arrested shall be brought promptly before the
competent judicial authority in the custodial state. Custodial state, diri sa Pilipinas pata. Kay naaman siya diri gidakop. Which will evaluate the arrest. So evaluate pa diri sa ato ang custodial state. Unsa man ang kinsa man na sino ang judicial authority, competent judicial authority, ang ating Korte Suprema, the Supreme Court, no? A person arrested shall be brought. So, naay daghan kay technicalities sa kanila balang daan na pag-arrest and then transfer din siya automatic sa ICC. Wa na, illegal na kay ni. Manubag na gid mo ani. Grabe na gid ninyong panubag ani. Kung maka-counter si Duterte ani, kung makauli na sa Tatay Digong, mo counter sad mo sa inyong panubag. Kanang pulis nga nag-arrest o ang nag-transfer kinsay utok ana, who is the brain behind to transfer, forcing gidali dayon nila og transfer si Tatay Digong sa The Hague, Netherlands. Naadiri naka-state sa ICC, if a person arrested shall be brought promptly before the competent judicial authority. So as I said, kinsa man ni ang competent judicial authority, mao ni ang Supreme Court, mga iha, mga manoy. Sus, mga pulis pa naman mo. Basa sa mo. In the custodial state, which will evaluate pa na siya. The official position of the Marcos government is that we were not bound to follow. Di wala siya klaro ka diri the official position of the Marcos government is that we were not bound to follow Article 59, but we made the effort anyway to have substantial compliance, just as under Secretary Nicolas T., who was there at the arrest and the transfer, told, we are not bound by it after having withdrawn from the Rome Statute. Gi-withdraw na nato ang atong membership sa ICC. 2019 pa ato nang withdraw, no? We are not bound by it after having withdrawn from the Rome Statute by complied nonetheless as part of the requirement of the ICC for the surrender of PRRD. The compliance that T was referring to was his and the Prosecutor General's presence in each step of the way, claiming that both of them were the competent judicial authority, although normally a judicial authority would mean judge. So, mga judge. The DOJ has quasi-judicial function, and one of those is determine if the arrest was valid. One good example is our inquest prosecutors determining if one arrest was valid, said in the interview of the palace. Diba? So, dili pa to siya, lawyer, said legal, if he is willing, no? If he is willing to abide by my unsolicited advice, he better abandon that no jurisdiction argument with columniers. So, wala na jurisdiction lagi ang ICC kay since lagi dili na ta member, we are no longer member of the ICC kay gi-withdraw na ta. The Philippines is no longer a state party or member of the ICC. The ICC has twice ruled that they preserve jurisdiction over the case because the Rome Statute state that any process that started during withdrawal will continue after withdrawal. The last ruling, however, was a narrowly won 3-5 vote. Duterte can potentially use these two dissenting opinion then defends himself. So maka-defend pa siya sa iyang kaugalingon, no? Himself. There are differing opinions in the legal community if we were bound to follow Article 59. I think we still need to follow Article 59, said Mike Chu, head of the International Criminal Law Program of the University of the Philippines. Article 59 is not addressed to state parties
it identified the custodial state which we are, but no. But there is an argument to be made that being a party means of the provision did not comply, no? But there is an argument to be made then made being not party, some provision not complied. So naa sila'y panubagon ana kung makauli si Tatay Digong dinhi. Siyempre, of course, kung makauli na siya dinhi, mag-counter gid siya. Mag-counter. So there is a counter, no? Mag-counter siya. Dayon, mag-counter pod do sila, no? Sa arrest lang daan og ang forcing nga pag dali dayon ba quick transfer to the Hague ICC court na sila technicalities daan. Manubag gyud mo ana. Manubag gyud mo. Then ako'y nabasa, natay nabasahon no. Oh. Si Putin gi-issuehan na po din siya og warrant of arrest. Si Vladimir Putin issued an arrest warrant by the ICC due to war crimes. Mas grabe ni si Vladimir Putin. War crimes against humanity. Patay gyapon. Grabe ang kaso, guys. War crimes against humanity. Kang Duterte kay crimes against humanity reman katong tukhang ba. Kani gidiha kay kang Vladimir Putin kay war crimes against humanity and genocide. Since ICC, President Putin was not arrested. Dili siya ma-arrest. Tungod kay dili sila member gihapon sa ICC. Dili na sila part sa ICC, no? Si Benjamin Netanyahu, Israeli president, na-issuean gihapon siya of warrant of arrest atong November 21, 2024. Pero wala gihapon siya na arrest. Ang iya gihapon is war crimes and crimes against humanity gihapon. Because ang ICC is no jurisdiction pareha gihapon sa atua. No jurisdiction over Israeli. Wala gihapon siya na arrest. President Netanyahu was not arrested because ICC is no jurisdiction over Israel. Wala sila jurisdiction, same gyapon sa atua diri sa Pilipinas. Wala sila jurisdiction sa Pilipinas. Pero ngano man nga nadakop man og na transfer automatic diretso nganong nadakop man in March 11, 2025 nga na-issuean og warrant of arrest si Rodrigo Rua Duterte og dayon gi-arrest og dayon gidiretso dayon imbes nga dadon siya sa custodial authority, sa competent custodial authority. Ano sa man eh? Ano sa man eh? Isa. I would prefer to just use my name. Okay. My first name. Thank you. How old are you? I am 30 years old. In the Hague. Kung nalaning ko, ikuan man siya. So, kuan gyap nanganong nadali man siya og arrest and then gikuan din siya kay ngano as a sovereign state kay ngano daw kuno ngano nga si Duterte atong March 25 na issue ang warrant of arrest March 11 diretso din siya gi-transfer automatic dayon diretso dayon siya gi-automatic transfer din siya sa dahig kanang ICC ngano daw kuno subject to ICC's control unless its current president allowed cooperation. So nag-cooperate si Marcos. Grabe si Marcos. Cooperation as demonstrated when President Marcos nag-permit siya the PNP to enforce the arrest warrant. Nag-cooperate siya. Ang Israel, wala sila ma-arrest tungod kay wala sila nag-cooperate. Si Duterte nag-cooperate si Marcos. Baka kung kay si Marcos ba? Naingon pa siya, wala kuno siya kabalo. Hoy, nag-cooperate man ka. Naagibutang diri nga the Philippines is not subject
the Philippines is not subject to ICC's control. Dili sila subject to ICC's control. Unless, dako kayong unless its current president allows cooperation as demonstrated when President Marcos permitted. Nagpermit ka PBBM, oy. Nagpermit ka PBBM mo na di PBBM mo na imong sayop. Mo na imong sayop gyud. Sayop kay ka. Counter na kada ando kay pag makauli gani si Tatay Digong diri, counteran ka, counter pug ka. Maka-resign jud ka. Sa imong kana imong kuan ba? Kana imong ka kuan nimo. Study sa kag kuan oy. Before gani ka ito ni BBM, before gani ka kami gay di kay may mga abogado. Before ka mo desisyon ba? Mo permit ba mo allow din sa ICC din sa tua nga dakpon siya transfer din dito. Kanang study sa ka og kriminalos. Study sa daghan pa kay kagkaunon nga bugas. Study sa kag kriminalos oh. Oo, gibasa nako, grabe taas kaayo ang website sa kuan ICC. Grabe ka taas kato gani. Ako na lang ga itong gi-brief and concise kay grabe ka taas naka-state gito ditanan ang proceedings. Naka-state dito ditanan ang proceedings. Step 1, step 2, pag-arrest nimo sa tao, step 1. Issue ang ICC warrant of arrest, that is step 1. Implement dayon sa of course sa PNP. No, step 2, step 3, step 4. Wala gyud laktod, shorten kaayo, quick kaayo. Ang automatic dahil nimo gidala din nimo sa tadigong dito. Basta kay nubagi ka ana. So kita no, dili na ta ani kanang maguol no kay murag hayag na kaayo no. There's a lots of technicalities, there's a lots of violations, there's a lots of illegalities nga pag-arrest ni Tatay Digong dinhi sa ato ang nasod dinhi siya gi-arrest diretso dayon quick dayon siya diretso dayon automatic din siya gidala sa The Hague ICC kay ikuan daw ko na for the free trial stage. Ipalitis daw na daw siya dito for the pre-trial stage. So ipapauli niyo din kay dili dapat mag pre-trial stage. Dinita sa Pilipinas mag pre-trial stage. Kanon dito man sa ICC. So labot sa ICC nato nga wala man tay labot. Wala magina drug pinas Putin din nga crime war crimes, humanity crimes o kanang sa to daghan kato yang kaso ni Putin, di ba? Daghan kato atong yang kaso ni Putin. Daghan kato kaso si Putin, di ba? Wala man gani siya ma kanang dakpi. Wala man siya madakpi kay dili sila wala nay jurisdiction lagi ang ICC. Wala siya dakpa tungod kay wala nay jurisdiction. Apil ang katong taga-Israel. War, humanity o katong daghan kay siya crimes nga mga criminal. Di ba? Ipambasa man naman to na ako kanina. Di ba? So, muna siya. Kamu na. Di ba si Putin? Katuging sa si Putin to, daghang kay kaso si Putin to. Grabe daghan si kaso si Putin. Si Putin may kanang war crimes, crimes against humanity and genocide. Grabe kay kaso si Putin. Wa gay madakpi. Tungod kay wala na lagi jurisdiction. Wala na jurisdiction. So kita mga guys, kanon lagi dili na lagi ninyo uto-uto ang mga tawo. Kay mga tao karon pwede na ta makabasa sa website, pwede na to mabasa kay public documents man public man siya nga law ang ICC na ani sa website, sa ICC website na ako nabasa. Article 59, basahan niyo dito. Article 59, basahan niyo dito. Ang Article 59, arrest proceeding in the custodial state. Arrest proceeding in the custodial state. Mudakop ka og tao nga naa sa iyang nasod. Di ba? Mudakop ka og tao. Grabe sa Tatay Digong ba? Grabe sa Tatay Digong. Luoy kay sa Tatay Digong. Inosente kay siya gid. Inosente. Pero kabalo ko, maabsulto gid siya ana. Makauli gid to siya dinhi. Bantay lang mo kay maka-counter sa Tatay Digong. Mo-counter sad mo. Mo-counter sad mo diya. Bantay sad mo kay maka-counter sad mo diya. Mo gini ang kanang the phenomenon historic in the Philippines. The phenomenon historic in the Philippines nga
Grabe kay ba, Tatay Digong. Musamot gid sa Tatay Digong ani kasikat sa Tatay Digong. Tibuok nasod na gid sa Tatay Digong ani. Makauli gid siya. So inyo manggong ko sa Tatay Digong, sa Tatay Digong dugay kay na nag-study og criminal laws. Ikaw BBBM, daghan pa ka mukaon pa kag tons, thousands of tons sa bugas. Pagtaon sa ka before gani ka, ayaw pa uto-uto na imong mga advisor, sir. Oh, Mr. President, ayaw pa uto-uto na imong mga advisor. Maba uto-uto manggug ka. Before you decide, basahon na sa nimo. And then, mga kuan sa kay basaha mismo, ikaw mismo mamasa. Di ka mo basa? Ako nakabasa gani ko sa Article 59, daghan kayo, grabe ka daghan. Kato, kuan na lang to guys, gi-short and kuan ka taas kaayo. Pila pa ta ka oras mahuman. Oh, pila pa ta ka taos man. Dili man pwede nga mag-istorya tarig taas kaayo, no? Dili man pwede magtagas tarig taas kaayo, no? Ato, ground lang to siya ba. Overviewing of the Article 59 about ICC. Article 59 sa kanang unsaon pag-arrest og tao nga naa siya sa iyang kaugalingon nga nasod, no? Arrest proceedings in the custodial state. Oh, di ba? So ikaw BBBM, ako advice sa imo pag-study sa criminal laws. Unsa man ka oy? Ni allow man ka, diretso man ka ni allow, ni permit man din ka diretso. Nga kung ano unsa man ka gi inyo paging gidali-dali ninyo, automatic dayon. Na, suko na daghan kay mga tao sa imo. Kuan gid ka makaresign jud ka. Makaresign jud ka kay mga tao, suko na kay sa imo ha. Suko na kayo. Dili man si Duterte ang imong kontra. Ang mga katawhan man imong kontra. So ayaw gid pagpanasyalo kay kung magmarasyalo ka na. Ambot lang gid nimo, samot na gid ka, kaladgalon gid ka. Mapariasan gid nimo imong amahan sa una, gikaladgad sa mga tao gisudlan dito sa kuan. Gisudlan dito sa Malacañang, sudlan dito kay kaladgad gidala sa Halulu Hawaii, di ba? Kamo sa una, ikaladgad mo sa mga tao kay nagmarasyalo mo. Marasyalo mo, grabe na ninyong marasyalo, pila na katuig inyong marasyalo. Bila nakatuig. And then, Sara Duterte, naka-file naman si Sara Duterte sa petition sa impeachment. Wala na. Naka-file na siya impeachment. Magdini magkita sa eleksyon. Magkita sa eleksyon. Ang dili mo daog ng mga kongresista, siyempre, mag-apil-apil pa mo sa impeachment trial, buting na pud mo kutro diya. Magbuting na pud mo kutro diya. Karon kay inyo man gidaog-daog sa Tatay Digong, siruhan gid mo, sirubot gid mo. Ulawan gid mo karon kay gidaog-daog ni sa Tatay Digong. Misamot ang taong simpatiya sa mga tao, nakuha ni Tatay Digong karon ang mga simpatiya sa mga tao gikan sa sulod sa nasod ug hantod sa gawas sa nasod. Daghan na kay nga suko ninyo, Europe, US, daghan na kay nga suko ninyo. Mga OFW palangga kay sa Tatay Digong. Kay ngano man sa Tatay Digong, ha? Si Tatay Digong, pure kay mo istorya, genuine, very genuine kay nga tao. Ako di man gid ko ganan pud mamalikas. Ako di ko ganan mamalikas kay bawal lang magid po ng mamalikas ta, no? Sala magid po na, sala gid nang mamalikas. Ta dili maayo ang imahe nga mamalikas, pero sa Tatay Digong mamalikas gid siya kay ngano. Kasabot na gid siya kay dugay na kay siya nagmayor, dugay kay siya nagpiskal. Kabalo na siya sa dula sa politiko. Kabalo na, he knows best. He knows the games of the politics. Kabalo siya sa dula sa mga politiko. Kabalo gid siya sa dula sa politiko. Makapamalikas gid siya nga, tang ina ninyong anak. Makapamalikas gid siya kay, kabalo na siya. Dugay kay siya nagmayor, gikan siya sa congressman, gikan siya sa ubos. Hantod siya na presidente siya. Kabalo siya, nagpiskal pagid siya. Dugay kay siya nagpiskal. Dugay kay siya nag-study of criminal laws. Ang fiscal is, they are studying of the criminal laws. Criminal na sila. They are kanang specialist of mga espesyalista na sila sa mga criminal laws. 'Di ba? Mga crimes na different types of crimes na. So, dugay kay siya nagkuan mo na makapamalikas gid siya. Naagid sa iyang dughan ba? Nga mukuan gid siya bitaw nga makapamalikas gid siya kay ngano. Kabalo magud siya sa dula sa kanang kuan diri karon bitaw nga ang mga drugs na mga laboratorio sa mga drugs kanang giprotektahan sa mga bisag mga judge, mga dagkong mga tae, mga dagkong posisyon sa gobyerno, mga general, mga kuan di ba gipang-announce niya mga listahan katong mga kanang protector sa mga drug lords, sa mga laboratorio, mga laboratories, shabu laboratories, drugs laboratories, daghang kayang nga confiscate niya ang mga drugs mo na makapamalikas gid siya. Makapamalikas gid siya kay giluto para sa ato ang kagaling mantika kita mga ordinaryong mga Pinoy, kita mga
ordinary o kitang mga yanong mga lumulupyo diri sa atong lugar, mga yanong mga maluoy siya sa mga tao. Grabe gyud mo nang ang love sa mga tao ni Tatay Dugong, kanang kuan gyud ba, dulot gyud sa kasing-kasing sa mga tao, kay na feel gyud sa mga tao ang tinuod nga presidente nga naluoy sa mga tao, di ba? Kaning mga dagkong posisyon diri sa atong official government, mga servant, mga public servant, gidula-dulaan ra ta, luoy kita. Grabe kita kaluoy. Gidula-dulaan mo na si Tatay Digong nga masuko gid siya. Di ba sa una ang mga kuan, wala nunon break. Siya naman na, di ba, nunon break. Oh, dili nimo pabalik-balikon ang mga ordinary citizen. Dili siya gusto ana pabalik-balikon nimo. Kay mahilis in town ang kuan, ang pamasahe in town. Kami sa Avon kuan man gid mi, daghan ka imig klase nga mga buhis, mga quarterly, ITR, na pamilibro, na pami sana ganang columnar book nga ilista na mo among halin, na pami resibo, na pami withholding tax amo ang kanang kuan akong base ha nga amo ang quarterly, percentage tax, amo di na mi kasabot unsa nang mga tax sa kalibutan dinhi sa Pilipinas, mga tax, mga annual income tax return, mga percentage tax, monthly withholding tax, madawat na mo amo ang komisyon, automatic dayon 10% sa una, withholding tax dayon, daghang kay mig tax, daghang kay mi kuan, kami pa ilisod-lisoron sa BIR, lisod-lisod pa mi didto, kami pa singka-singkahan kuanon pa mi nila kanang pabalik-balikon gyud, kami pa singka-singkan, mga resibo na amo dili dawaton, kami pa pinaltihan, daghang kay mig kuan, COR, registration of certificate kada tuig 500, registration of RF namo, registration fee. Sus Ginoo ko, na malibog na gud mi anak, guys. Kada din namo anak kan in failure of submission ani nga mga kani mga klase, daghang kay klase nga mga kuan, mga resibo, mga imong mga kolumnar nimo, imong libro, imo ang withholding tax, imo ang magkanang basta mabuang lagi ka, ITR nimo, percentage tax, imong kuan sana dagang kay dito, kami pa ilisod-lisod dito, singka-singkahan mi, naglinya mi buntag kadlawon. Ako nang personal experience ko na dito sa BIR, kami pa singka-singan, pero pag Tatay Digong wala nonon break, wala na gipang katong 10% na mo ito lang tax, magsubmit lang mi og sworn statement, magpakuan mi sa PAO, magpapirma mi, ubos niya og 5%, daghan kay gipang wala si Tatay Digong, kadili sa gusto kana mga taxpayer, ay niyo pabalik-balik ka, kay nagtax na sila mo nang daghan gyud magrebuildi, daghan gyud kay magrebuildi kay ngano di nakasabot wadto ta didto kay magbayad ta, singka-singkan lang ta didto, singka-singkan lang tin, mga isog kayo ang mga kuan, ang mga empleyados BIR, grabe ka isog, singka-singkan lang ka didto, ikaw pa kuan makahilak lagi ka, grabe kayo, sayo pa ni singka-singkan ka, grabe singka-singkan gyud ka, singka-singkan ka didto. Pero pag Tatay Digong, ay grabe kay mi lipay, kay mi daghang kay gipangwala ang RF, registration fee nga 500, giwala ang libro, giwala ang percentage tax namo, kaning kung mag-percentage tax ka kung kanang above marginal na ang imong income, ha, ang imong munang ang mag-percentage tax, kami kay mga marginal nami, talking about marginal income, muna siya ang more than 100,000 a year, a year, muna above na ka sa marginal, naka percentage tax na din ka, giwala na din ang percentage tax nga 10%, 5% na lang, magsubmit lang mi og kanang kuan din, giwala to ang mga RF, daghan na gipangwala ni Tatay Digong, o dan kami kuan na kay mi, maayo na kay sila dayon, maayo na kay sila mo tagad sa mo, kay kuan man to balaod man Tatay Digong nga dili ninyo kuan na panghawa mo diya, pang-resign mo diya sa inyong trabaho, kundi mo gara sa inyong trabaho, o di ba, kay daghan mo puli sa inyo, ba to inyong Tatay Digong ba? Ang mga tao di niyo pabalik-balikon ang mga permit. Kung mag-adto sa mga permit, di niyo pabalik-balikon ang mga tao, kay luoy kay mga tao. Mo nang ang mga tao di na din maglukat og kuan, gipangkapoy na. Ipangkapoy na ang mga tao, gipangkapuyan ang mga tao. Wala na, dili na sila, surrender na sila, balik-balik. Antay pag balik-balik, wala na mo nang ang mga tao kulurum na dayon. Mo nay may tabo din sa mga kulurum na dayon nga. Wala na yung mga restaurant, mga tindahan, ang mga building permit, dili na ka magganahan magpakuan, kay balik-balikon lagi ka. Grabe pabalik-balik sa imo, mahilis imo sinilas. Mahilis imo sinilas. Pero sa Tatay Digong, grabe.
ang driver's license 5 years, ang kuan sus grabe Tatay Digong sus pag abot sus ang LTO wala na, maayo na kay sila, pag Tatay Digong na awa na ang mga LTO na pa adto ka dito, dali na kayong registration sa imong sakyanan, dali na kayo, daghang kay proseso nga, dali na kayo, quick na kayo sa nga tanan. Tatay Digong ray nakakuha na busa tay sa liudog gyud kong Tatay Digong gyud ko, daghan kay na nga buhat si Tatay Digong gyud, grabe gis Tatay Digong. Dili na gusto ang mga labi nang ning mga ubos kaay bitaw kaning mga uyamot bitaw kay kaning mga pobre bitaw kaning mga pobre bitaw nga mga luoy kay nga ning kamot bitaw, maluoy gid si Tatay Digong, grabe si Tatay Digong gyud. Muna love gid kay si Tatay Digong. Munang kamo gyud di mo masuya kay kami gyud love gid mo sa Tatay Digong, love gid mo sa Tatay Digong, love mo sa Tatay Digong patikon lagi kay patikon pamalikas lagi ma-feel na ko sa Tatay Digong mga imong na heart bitaw nga kuan lagi muna nga love kayo karon taas na kay kuan yung love gid ako sa Tatay Digong. Munang love sa mga ordinary people, sa masa gid sa makamasa kay sa Tatay Digong kay kunang didto gid siya nagtutok sa mga tao, di ba? Katong mga ingon siya sa una nga pagdaog niya og presidente, nga daghan kaayo nga mga oligarki, mga oligarchs nga gipambalibaran niya kay di siya gusto nga mutabang sa ipagka-presidente niya, pagkakuan manduan din siya, galungan siya diri ang utok. Muni buhata, pirmahin ni, di ba dagang kay siya nabuhat nga kanang gipang kuan niya ang gipangbangga niya ang mga kuan, gipangbangga niya ang mga drug lords, gipangbangga niya ang mga shabu, gipangbangga niya. Napa diri sa Mindanao, di na nato nganlan napas Mindanao diri nga nadakpan pa akong igagaw sa una kay didto magkuha og source sa shabu. 1990s akong igagaw, first cousin ako nadakpan kay didto anang lugara. Katong sa Osamis didto magkuha ato, pero patay pag Tatay Digong na. Tatay Digong patay. Daghang ka na nga sakpan kay karon man gid niya, daghang ka na nga matay nga mga kuan man gyud kan drug lords. Mga drug lords ba? Nya maro kay dito anang lugar kay humot kay ito siya kay dako ba kita sa drugs niya. Iya man pong bantagaan og mga bugas ang mga tao dito, di mo nang hilak gyapon ang mga tao namatay siya. Okay, kuan man maro man kayo. Yang mga pantagaan gyapon ng mga tao, gipambuhi man dito ang mga kuan dito, yang mga kuan gipambuhi man dito gyapon. Sa kag grabe kay dako ka putoy pinakadako diri sa Mindanao sa unang laboratorio Shabu. O 1990s ako igagaw dito dakpan kay nagkuha dito og source sa nagkuha dito nagbaligya siya Shabu. Nadakpan ako igagaw. Muna siya no, dagkan kayo nang kuan siya gipangbangga niya itong mga general nga makuan, mga protector sa drug lords, gipanganlan niya itong mga tao nga mga mayor katong mga kuan ipanganlan di siya madlok. Dili madlok, genuine kay si Tatay Digong. Very transparent siya. Munang pagdaog bitaw niya insa panglaparuhon ta mo mga ugalagarke, pangparlaparuhon ta mo. Daghang kuno kay naghatag sa kwarta katong pagdaog niya, hatag kwarta. Wala siyang dawat 1,000 sa Tatay Digong. Wala dawat sa Tatay Digong kay ngano. Mo man na dayon. Kung mag-support sa imo, magdagan kag presidente, katong nag-support sa imo mga kwartahan, mga milyonaryo, mga bilyonaryo, mga businessman diri sa tua, mo support man na sila kay pagka kuan dayon, ila din kang himong tuta, imbis ikaw may presidente, pirmahin ni, ilang gusto masunod. O di tawa ABCBN sirado. Kay naa may conflict sa tax. Dako na man kay tax di ay. O di sirado. Dagan ang kanakon suko ni Tatay Digong pero sabi mo na dagan pamangmasa. Dagan pamangmasa kay mapobre man ang Pilipinas sinuon. Di ba? So ana gyud grabe gyud ang kanang love sa mga tao ni Tatay Digong. Di ba? Gikan kog Boracay mga last month nakoy katong gisig video nako mga locals dito nga may kay sila mo video nagsulmi sa ila namay dito gud mga locals nga kuan ingon gid siya Duterte sila dito kaya kana ko ng Boracay sa una grabe kuno kay nakahugaw pero pag Duterte girihab ang Boracay karon gwapo na kay Boracay karon. Sabi na kay Boracay, makakumpit na sila yung nasod ang Boracay karon. Gwapo na kay Boracay karon. Giriyab ni Tatay Digong. Tatay Digong rin nakariyab ang Boracay. Grabe na kay Kalimpyon. Istorya na ko siya sa Digong mi diri Walay lain nakapakwan diri. Digong ra. Digong ra. Hugaw kuno kay nasa unang Boracay. Grabe kuno na kay kahugaw. Hugaw kuno kay di ako ng mga libang ang mga mga foreigners ba. Di ako ng mga libang, di ako ng magkuon, di ako ng mga sagbot, mga kuan. Girihab ni Tatay Digong Grabe na gwapo nga pero pag ang sulti pagid niya, the best pagid kay nga sulti niya. Yung siya pag open pagid kuno, pag reopen pagid kuno sa kuan Tatay Digong suko sa Tatay Digong ni anak ko sa Tatay Digong
walay wala ko ni mga placard, dili ko na siya gusto butangan ko ng mga tarpulin, di ko na siya gusto saynan ka. Kana ray presidente nga nag-open dito pila to kabulan nga girihab ang girihab ang sulti pa dito sa mga local sa sulti ha. According ha, gikan man gyud ko kuan atong last 3 weeks ago gikan kog Boracay, ka nagbakasyon kog Boracay. Sulti na dito walay tarpulin. Pag open dito mas tadigong wala yung tarpulin nga giwilkan nga pasalamat ni kanang murag pasalamat bitaw nga salamat na PPRD sa kanang kuan wala siya nagpabutang gi-announce gid niya ayaw pagbutang mo diha kay dili na sa trabaho nako ni og para ni Pilipinas. Oh, di ba? Muna eksakto nga presidente, dili ka pakitang tao, dili ka mamulitika, dili ka mamulitika, dili ka magkuan diha kanang mga mampanya dinha. Tapos mag-ayuda din ka. Ang imong giayuda dili ra man sa imong kawulong bulsa, imong gikurakot. Ikurakot nimo dito sa kaban sa gobyerno. Tatay Digong. Oh, project niya ang rehabilitation dito sa dito sa Aklan, Boracay. Unya, usay sulti dito sa mga taga Boracay, ang mga taga Aklanon. Wala ay, pag-open wala ay. Wala kuan, gi-open lang tayo na. Gi-open lang, open lang sila. Ana, wala mga placard nga mga kuan dili siya gusto kay dili kuno na iyang kwarta. Igo lang kuno siya nagtrabaho. Dili magkuan ng mga placard, dili magkuan ng mga banner diha, wala day mga banner, dili magtaod og mga banner nga salamat Digong ana di kay dili kuno na iyang kwarta, dili ang pasalamatan ninyo ang mga tao kuno. Ang buwis kuno sa mga tao dito. Pag open kuno dito, wala simple lang. Dili sa taday Digong anang kuan. Muna garas mga tao kay kuan gid ang mga tao, kabalo ng mga tao ba? Kabalong mga tao dito. Siya nga, ginaon, sinita dili ko nga, dili mo magpasalamat sa katawan nga kwarta. Nagtrabaho lang gyud ko sa akong kuan nga, atong ayun ang Boracay, kay mo ni atong kanang one of the tourist attraction in the Philippines. One of the famous beach in the Philippines nga, Sandy, Paudiri. Dili sa Paudiri Sand sila dito. Gwapo giki ang Boracay, sada kay Boracay. Gwapo kay Boracay nga, attract gigi sa mga foreigners. Mag-attract kid ang mga ka Paudiri Sand manggod sila. So limpyo na kay Boracay karon, gwapo na kay Boracay karon, kay girihab naman ni Tatay Digong. O di ba sa inon ka pag open wala nagpa-placard si Tatay Digong, wala media, wala kayo ni gipabungga-bungga kay dili kuno pasalamatan daw siya. Pasalamatan daw siya nga sa mga tao man itong kwarta. Nagtrabaho lang daw siya isip as a public servant. Trabaho lang daw siya. O di ba? So napatay ko na ni third video. So medyo na taas-taas no. Third video nato kay kanang murag nadala ta sa atong emotions. So muna siya no. Muna ang atong update karon. Magbasa ta sa Article 59. I challenge you guys, dili ta mag-ignorantes balaod. Dili ta magdahas. Dili ta magdugo sa dugo. Dili ta magkuanta. Magparetang resalba nga utok atong gamiton. No? Ignorance of the law excuses no one man. So wala may ignorantes balaod. Basahon na to ang Article 59 na sa ICC website. Kindly read Article 59. Arrest proceeding in the custodial state. Basaha diya. Arrest proceedings in the custodial state. Basaha diya. Taas kayo. Grabe kataas. Basahan ninyong ICC website na diya. Naka-state tanan diya. Unsaon ni pag-arrest ang tao, unsaon ni pagkuan unsay dos and don'ts, unsay bawal, unsay illegal, unsay legal, unsay kuan step 1, step 2, step taas kay proseso, grabe ka proseso. Taas kay ang due process. Okay? Bye-bye. God bless us all.